Mala sa tinudlong panahon sa Dios nga 2,520 ka tuig busa ni balik yun ni adtong 1523 diya sa kanasod nga nahimong Kristiyanos. Mo kana ang istorya sa Ginoo may tungod sa gingharian nga iyang gitaguan tapos makasala siya dan. Mao nga adunay mga sukod na ani. Ang sukod ni ani gikan sa tuig nga 1563 muisip kadya o 390 ka tuig. Mao nga maabot dayon ana ang 1953. Mao nga dunay na naglumba dinhi sa Pilipinas o ang usa ni ani mao si Master Ruben Ecleo sa Surigao, si Anastasio Balasi sa San Jose, sa Sir Osmeña Senior, o si Felix Milgar sa Osami City kaniadto nga karon tuwa na sa Bukidnon namuyo sila. Mo kana ang tulong nga nagalumba kun kinsa kanila ang pagasudlan sa espiritu nga gikuha sa Dios. Espiritu nga didto na ni Kristo sa niadtong panahon sa ika-60 kakaliwatan gikan ni Adan. Tungod kay nikayab man si Kristo sa langit, kulang pa man ang mga gidaghanon sa mga balaan. Mao nga gikan sa pagkayab ni Kristo moisip kag 70 ka tuig. Moabot dayon ang Espiritu sa Dios, Espiritu ni Kristo dinhi sa kalibutan, ika-70 ka tuig. Mao nga ang ika-27 ka lawas sa tao nga gisudlan ni Kristo mao si Dr. Jose Rizal. Daghan kaayo nga dili motuo ni Dr. Jose Rizal. Tungod kay matod pa nila si Dr. Jose Rizal palikiro nga tao. Nagtuo sila ni Kristo nga nahimugso dinhi sa kalibutan sa panahon ni Jesus. Apan kung mangita kamo sa Kristo, didto kana ni Jacob, unya didto kana ni Huda, ni Paris, Ram es Ram. Basahin ninyo kung unsay nahitabo sa panahon pa ni Huda. Kay kadto si Tamar nga iyang binalaying asawa ni Er. Naminyo dito ni Tamar nga nahimong binalay ni Huda. Namatay si Er tungod kay nakasala siya. Mao nga si Huda nagaingon nga minyoon si Tamar siyang igsuon nga si Unan aron makapaliwat si Unan og usa ka anak nga lalaki nga maoy mahimong anak ni Er. Si Unan ini nakasabot nga kanang katigayunan ni Huda dili maiya kay adto man sa anak niya nga ipaangkon nga anak ni Er. Mao nga giula ni Huda. Siyang pag-ula ni ana
masabot na ninyo na suko ng Diyos kay iya manggi kontrol ang pag-anak sa lalaki. Mao nga gisilutan siya sa Diyos. Tungod kay ikaduha naman pagkabalo ni Tamar, mao nga nisulti si Yuda ni Tamar nga pauluton siya ni Sela kay bata pa man si Sela. Ulaton siya hangtod nga si Sela mahimong ulitaw. Busa gipapauli ni Yuda si Tamar dito siyang balay. Sadya nga ulitaw na si Sela, wala ihatag ni Yuda dito ni Tamar. Mao nga ang balay ni Tamar agianan man ni Yuda padulong sa iyang mga karniro niadtong panahon na nagagunting man si Yuda sa balhibo sa karniro. Si Tamar nagatabon siyang kagalingon sa itumon nga panapton. Ang babae nga magatabon sa itumon nga panapton sinadtong panahon usa ka babaeng bigaon. Mao nga gipakuha ni Yuda ang bigaon nga babae, pero dili tinuod nga bigaon. Gidulga ni Yuda. Nabuntis si Tamar. Kay wa man makahibalo si Yuda nga kadtong iyang gidulgan mao si Tamar. Mao nga si Tamar nagbuntis og nanganak siya lalaki nga mao si Paris og si Sela. Si Paris mo'y sunod ni Yuda nga gipalatayan sa espiritu hangtod nga niabot ni Kristo. Mao kana ang kahimtang sa kalibutan. Busa kanang mag-ingon nga si Dr. Rizal Palikero wala kay balo nga si Yuda nagpabuntis ni Tamar ngayang pinalay. Nahimo man hinoon siya nga gipalatayan sa espiritu sa Dios nga hangtod na didto na ni Hesus ihatag ang Kristo. Mo kanay mga istorya sa kasulatan nga atong angay nga mahibaluan aron dili na kamo magtamay ni Dr. Jose Rizal nga siya mao ang gisudlan sa espiritu ni Kristo dinhi sa Pilipinas. Mamanggani nga siya gibilanggo dinhi sa Dapitan City. Dili tungod kay ang Dapitan City usa ka mingaw nga lungsod. Apan tungod kay kanang Dapitan City mao man kana ang bag-o nga Mesopotamia. Kay sa daang Mesopotamia didto man gam Asyadan. Didto gam mao nga gikuha man sa Dios ang Mesopotamia o gihimo naman niya nga Babylonia o karon Iraq man na ipuy-an man dayon sa mga tao nga manggugubot sa kalibutan. Mao nga gitago sa Dios ang bag-ong Mesopotamia. Kung imong tan-awon ang daang Mesopotamia, gilibutan kana sa suba nga Tigris-Euphrates River. Wala na dito. Wala na dito ang Eden. Wala na dito ang istorya sa Dios. Kay gibalhin man niya dito sa Israel. Unya, wala mo tuo ang mga tao dito ni Kristo. Manang gibalhin ni Kristo ang gingharian. Sumala pa sa mabasa ninyo sa Mateo 21:42-43. Diya nimo mahibaloi nga kanang gingharian
gibalhin sa kanasod. Mao kanang nasod imong pangitaon kung hain diha ang Mesopotamia nga gilibutan gihapon sa Suba. Isla kana nga pagka lugar. Mao kana ang istorya sa kalibutan nga atong pangitaon. Kaya ang ipapangita sa Dios kana mangging harian. Wa man mag-ingon si Kristo nga mo'y unahan nyo pagpangita kanang salapi. Wala mag-ingon si Kristo nga mo'y unahan nyo pagpangita kanang sikta. Kanang gingharian mo'y inyong unahon pagpangita. Nga kanang gingharian sa Dios gikuha ni Kristo dito sa Jerusalem o gihatag niya sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyanos nga nasod sumala pa sa kasulatan. Mao nga atong determinar, atong mapinpoint karon kung hain ang gingharian nga matod pa ni Kristo ipauna pagpangita. Wa man pangita sa mga pastor, wa pod pangita sa mga pare. Wala pangita. Ang ipangita nila kadto mang igadugang. Mamanay pangita. Di ba nang gingharian? Daghan mag-angkon nga gingharian ang ilang nakitaan. Pero ang pangutana, asa man sa kalibutan karon ang gingharian ug kanus aman kana ihatag. Kung dili makamao ang mga pare o mga pastor nga ana, kung kanus agihatag ang gingharian, ayaw na lang mo pabaliw pagsulti nga kamo mo tag-iya sa gingharian, ayaw mo pagpabaliw. Kay kanang gingharian adunay sukod, dunay sukod.